Karon man kaigsoonan, akong isgutan ang maitungod sa Diyos diha sa Biblia. Sa sinugdan mga kaigsoonan, sa Genesis 1:1, sa sinugdan, ang Diyos gabuhat sa langit ug sa yuta. Unya, mingon ang Diyos mga kaigsoonan, ang kadagatan gitabunan sa kangitngit. Ug mingon ang Diyos sa Genesis 1:3, muguwa ang kahayag ug ang kahayag miguwa. Mao kini mga kaigsoonan nga ang gihimo day sa Diyos ang kahayag. Pero ang kini kangitngit, wa siya maghimo ini. Nitungalan ang kangitngit, mauni ni takob sa kadagatan. Klaro kay mga kaigsoonan nga ang Diyos gahimo siya og kahayag, wa kahayag. Kay ngano man, unaman ang kangitngit. Busa mga kaigsoonan, dinhi day sa Biblia mga kaigsoonan, sa Genesis 1:27 ngadto sa 1, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Og nakita sa Diyos nga maayo gayud ang tanang tao nga iyang gibuhat. Og nalipay kaayo ang Diyos. Unsa gisulti sa Diyos? Gibuhat niya ang tao sama sa iyang dagway. Og ang tanang tao nga iyang gibuhat punos gyud maayo. Unsa mang pagkaunsa ang mga kaigsoonan? Ningon naman sa Diyos nga nagbasol ako. Nganong gibuhat ko ang tao? Maayo ka ni Diyos. Pero yan nakitaan na maayo ang tanang tao nga iyang gibuhat sa Genesis 1:31. Pag-abot sa Genesis 6:6, nagbaso na siya. Nganong iyang gihimong tao? Unsa ka ni Ginoo? Ingon ka, gamhanan kayo. Wa din ni gahong, wa siyang kibaw. Nagbaso ko ni. Unya mga kaigsoonan, din sa Biblia, niingon ang Diyos. Si Adan o iba, nanganak ni Cain o Abel. Unya, si Abel, gipatay ni Cain. Pagpatay niya kang Abel, nilaya siya ngadto sa siyudad sa Nod City. Unya, miingon ang Diyos kaniya. Ayaw kahadlok Cain, kay ang mupatay kanimo, panimaslan ko og pito kapilo. Sa tud pa, ang Diyos nilaban ngadtong Cain. Wa mo laban ditong Abel. Mientras si Abel, maumantay naghalat o mamananap. Unya, si Cain, katulang mga kamuti, mga saging, klaro kayo mga lagot mon, gihatak. Unya, si Abel, maayo man kay mo kuan sa Ginoo. O itong nasuko si Cain, gipatay niya si Abel. Unsa man ang Ginoo mga kaigsoonan, nga ito man nilaban ni Cain. Niingon man siya nga, ang mupatay ka ni mo Cain, panimaslan ko og pito kapilo. Naunsa man ang Ginoo? Nga siya man tayo gakuha na itong Abel, nga labing matarong man tayo sa Abel. Maunay mga kaigsoonan, ang Biblia, wag yung klaro. Unya, nilayas dito sa not, unya, nangasawa. Kisa may pangasawon nga wa may laing tao. Sila naman duha ng anak. Yada ng iba. Nanong nangasawa mo ni Cain dito sa siyudad sa Nod? Sa tuwad pa, kining Biblia mga kaigsoonan, wa dili garantisado nga tinuod. Ngano man, Cain o Abel. Gipatay si Abel. Si Cain na lang niya nangasawa. Kisa may pangasawon may babae. Sila naman duha anak sa Ginoo. Maobitaw ni kining Biblia. Angay yun na itong tunan mga kaigsoonan. Kaya diha lagi sa Biblia, daghan kayong way klaro. Unya, niingon pa yung ang Ginoo katong bitin, hingnan niya nga, karon magkamang ka na. Sukad karon bitin, katong yawa, magkamang ka na, magkaon og abog. Sus, wapag yun na may tabo mga kaigsoonan, namakak na sa Ginoo. Siya ka na yung bitin, maong yawa, magkamang na ni, og magkaon og abog. Wapag yung bitin, ikaw og abog. Priest chicken yun na, sa tiin, okay, basta priest. Magkaon yun ang bitin, og abog, di yun, sayop yun ang Ginoo mga kaigsoonan. Naagi siya, sipiat lang yung Ginoo. Diya sa Biblia, kay daghan din sa Biblia mga kaigsoonan, wag yung maklaro mga kaigsoonan. Kay gani mga kaigsoonan, ningon ang Ginoo, ayaw kamu paghubog-hubog. Ningon yun siya. Pero sa Genesis 9:21, nakainom si Noe o ubay-ubay bino. Nahubog siya o natulog, nahubog. Dito siya ang tulda. Isa yun ang gana. Si Noe gani mga kaigsoonan. Talawa na na, si Noe na gani, laping matarong na tao, Genesis 1:1. Niingon ang Ginoo, sa tanang tao, ikaw lamang Noe ang matarong. Unsa may nahitabong ni Noe? Palahubog. Maayo din ang palahubog. Sayog niya kung Ginoo ani. Tanaw ang Biblia mga kaigsoonan. Sa tanang tao Noe, Genesis 1:1, ikaw lagayot ang matarong. Sa Biblia na. Unya, sa Noe, sa Genesis 9:21, nakainom si Noe og ubay-ubay ang bino og nahubog siya, natulog. Dito siyang tulda. Nahubo, naghubo na lang, kung sa kahubog,
Ni maayo ni? Hala! Mauni man kay Isunan, kining Biblia, ang ay kini natungtot kay, dakhan kay dia sa Biblia man kay Isunan, huwag yung klaro man kay Isunan. Unya man kay Isunan, ang Ginoo nagbuhat at tao, unya, gipatay sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan. Ang mga tao, ang mga kahayupan, ang tanang gagmay mananap, ug ang mga langgam, sinuwi lamang ug ang iyang kauban dito sa arka ang wala mamatay. Sa ito pa, wow, radyo kamu gibilin. Kamu mga kaisunan, maayo ka ni mga kaisunan. Ang anak ni Nuwi, si Sin, si Ham, ug si Japit. Unya, kiniyang tulok anak, nangasawa. Sa ito pa, tulok anak plus tulok asawa, unom. Si Nuwi, ug ang iasawa, wow, wow, ragid ka tao, mga kaisunan. Huwag yung laing tao, niputisim ni. Huwag yung klaro, niputisim na. Limang ka, huwag yung laing giluwas sa Ginoo. Gisirhan sa Ginoo ang arka niya. Ang naluwas, wow, ragid ka tao. Ang ilara sa mga kadugo ni Nuwi, ang mga anak. Huwag yung asawa. Niya maayo ka ni. Ang upan ng tao, puno kito dautan. Mauni, mga kaisunan, Biblia, dili, gini mo kasalikan. Kunya karon, ingon ang Ginoo. Unya nakita sa Ginoo nga hilabihan sa kadautan sa mga tao sa kalibutan. O kanunay ngilad ang ilang yunahuna. Busa, nagbaso lagi ni siya mga kaisunan. Puti gina ang pagbaso. Kay, lima kay wow, rin na luwas. Kadakas tao, minilyon ang mga tao. Unya, sa Genesis 8:15-17, mingon ang Diyos, kawas na sa arka Nuwi, uban sa imong asawa o tulo ka mga anak o sa ilang mga asawa. Aron mo sanay sila sa tibuok kaliputan. O sa isultis Gino, kawas na Nuwi. Uban sa imong asawa o sa imong tulo ka anak, aron mo sanay kamo sa tibuok kaliputan. Pag sanay mga kaigsunan, kay gihugasan man tos Gino, wow na lang nabiling. Pag sanay mga kaigsunan, nidaghan sila si Nuwi. Pagdaghan mo nila, pulos na sa buang. Paano mo sabi? Inarantis niya ako para masigurado niyo. Nakita na sa Ginoo sa Salmo. Lingon ang Ginoo nga. Nisaka siya sa langit. Og natanaw siya sa kalibutan. Og nakita niya na wala kayo'y matarong bisan mo sa Salmos 14:2. Naunsa man na ipagkahugasan. Gihugasan sa Ginoo. Gihugasan sa Ginoo ba? Wow na napilin. Mga buutan na gito. Sus, pagdaghan na ron pulon mo sa buwang. Sa iyo, Japon, mga kaisunan. Huwag yun mahugasi. Naamas Biblia. Unya unsa mong taman ni mga kaisunan nga ang Biblia mga kaisunan wa may klaro nga atong makita diha. Wa gyud klaro kay kini mga kaisunan gipatay na gyud sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan. Gisayunan kana tungod ato dunay wow na bilin pagsanay. Sus gipatay ang tanan mga kaisunan. Unya klaro man kayo nga ang Ginoo gyud maoy na makakdakang salamat og paing hapon kana tong tanan.